May gabi sa tanan. So, naanapod manghangyan na po ko ninyo nga inta inyo kung ubanan karon sa itong mga pag-ampo. Labi na gyud tong makapatambal na to dire. Manginaot ko nga dunganan ko ninyo karon sa itong pagpangaliya o pagpasalamat sa Dios. So, atong nindagkutang suga sa itong pagsalig pagtuo. O atong litukon ang litudlo ni Kristo sa ang pag-ampo sa atong langit ng amahan nga mao ang amahan namo. So banay ko ninyo magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuoton sa iyo taon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ay hatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo ka sa among mga sala. Mahingon mo nagpapasaylo usab kami sa nagkasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami gikan sa mga daotan. Langit ng Amahan, Lord, salamat na usab sa laing adlaw nga among nadawat. Uban sa gasa, grasya ug panalangin, hinaw kami Ginoo nga sa kanunay ikaw anak sa among kiliran. Ug labi na sa mga tawo karon Lord nga nakidungan sa atong mga pagpangaliya, kanang mga sakit ug balatian nga ilang gianto sa ilang panglawas. Og labi na gid usab sa ilang panginabuhian, manginaot ko Ginoo nga sila imong panalanginan, imong grasyahan ug imong hatagan sa ilang inadlaw-adlaw nga pagkinahanglan ug labi na gyud imong tang-ayohon ang ilang mga sakit ug balatian. Lord, wa ako'y mahimo kining ako igo lamang ako nga magtuman sa ingon nga imong ikasugo kanako labi na gyud sa pag-guide kanila sa mga katawhan. Labi na tulugan mga sakit ug balatian. Ug ang ako ang mga kaigsunan Lord nga duna nakiguban kanato sa atong adlaw-adlaw nga mga pag-ampo, mahinaot ko nga imo kaming dunggon sa kanunay ug pinaagi sa imong bugtong anak kining Hesukristo iyang pag-ayohon ang among mga tagtatag sa kabalatian. Kining tanang Ginoo among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan niya Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Dios nga Espiritu Santo. So mga kaigsunan ako no. Sigon sa akong giingon ninyo nga kini atong mga pag-ampo itong ihalad lamang sa Dios ang atong gimbuhaton ug ang atong hunahuna ug kusog ug sa kanang kaning tanan nga atong nadawat nga gasa grasya din nato kalimutan nga sa matag adlaw ato kining pasalamatan. Ug ana sa tanan karon naglantaw nako sa akong Facebook labi na tong dunay mga sakit ug balatian katong nang-inquire nato kaganina. Duha na ka adlaw ko nag-inquire Brad, so hinaot ko nga ug unsa may imong plano nga moduol nato karon magpatambal ka sa atong mga pamaagi. Salamat kaninang tanan ako kanang lauman ug manghinaot ko nga dunay ako mabuhat diha sa inyong tagsa-tagsa kabalatian. Ug labi na gyud tong mga tawo nga makaduol nato, miduol o naglantaw usab kanato sa matag adlaw nga atong pagpangaliya ug pagpasalamat nga nakiguban kanato. Salamat kaninyong tanan ug manghinaot ko nga unta ang Dios kanunay nagauban nato. Unsa may atong mahimo sa usag-usa atong tabangan, atong ipairal ang gugma, labi na gyud kanitong nasod karon nga unta adto kita paingon sa kaayuhan o sa mga pagkamatarong. Usa kamo mga kaigsunan nako, paki-share lang, likes. Then kung gusto mo magpatambal, duola mo nato, donation lang akong dawaton. Kung kamo mutuog mosalig nga mga pag-ampo makaayo sa balatian na duola ko ninyo nara ko diri sa may New Loon Mental Davao City. So manginaot ko nga inyo ako ang makita o inyo kong ubanan sa adlaw-adlaw nato mga pagpaningkamot. So maayong adlaw, maayong gabi sa inyong tanan. Salamat kayo sa inyong paglantaw o sa inyong pag-comment sa ato ang mga live nga mga prayer nga akong gihalad alang unta makahatag ko ninyo giya. So maayong gabi, daghang salamat. Ang Dios unta kanunay mag-auban nato. So daghang salamat, maayong gabi, good luck and God bless.